Kay payag akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atok nga mga kubon, haligi kawayang guod. Ang gamay kong kukaingin, gitamnan kog mga saging na muhi kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo salok kagabhi, kung gayud mo tikiyop ang mga manok, mamatog ang hayop sa mga tulog. Inigabot sa kukadlawon ang manok mo tuktugaok, oras na sa kong pagbangon maglo.